buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasura, daygo ng iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday og mo simba. Buhaton tang kananan kaniya, kay gibuhat ang kananan sa ato. 95.3 FM. 95.3 Lukso ta, lukso na pinakagusto. Sige ilukso, tanan mo lukso, dahil ta ang Ginoo. Mupagpagpagpagtang, pagpagpaglanog-lanog, kini ang pagsimba, nga gipangita sa buhing Diyos. Musayaw-sayaw ta, sayaw ay pilit-pilit. Musayaw sa kalipa,
ng luya. Ayaw ka balaga ng kalibutan na kayang nakakabay na ayaw ka Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang buktong pahanding. Pagpantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Abanayaw ka malaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nga hinuon, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan. May mutagan atong tanang mga igsoon ng atong oras alas 4:41 sa kabuntagon. Happy Sunday everyone mga kaigsunan sa tanang atong mga follower of listeners sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. May mutagan atong tanang mga igsoon, ilabi na sa tanan nga naka-open na sa inyong Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Belenario S.K. Florentino from Davao City Government o ni Pastora Imogen Candelario from Saudi Arabia. Ano na si Pitsahe Maikson, good morning Pastor Safri Romano Candelario and God bless morning everyone of sa tanang mga pinanggang viewer and listeners sa Sign FM 95.3. God bless everyone. May buntag ka na itong tanan Maikson o ang ginawa magapanalangin sa mga gusto. Labi na sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario from Cavite City. Ano na si Pitsahe, happy Sunday everyone. Salamat sa Ginoo sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95.3. Mangayo lagi ko dispensa ato ang labay nga Bernes. Kaya ako lagi yun nga gibalik ang ato nga topic tungkol kay what naka-discuss mga igsoon. Igo lagi kong naka-sit ako kamay napawong man na igsoon matupas taga Cebu. Napawong. Una nga bibalik na lamang kong katuog mga igsoon kay wa naman namingaw man mga igsoon. Ang laptop man lamay nagsiga mga igsoon. Ano na yung mensahe si Pastora Imogen once again from KSA Mabugnaon nga kaagabi on Dres sa KSA na Pastor grabe katugnaw 5 to 7 degrees Celsius na mo degree pani mo duha pag yun ka degrees Celsius atong ma-imagine may action kung duha na yun ka degrees Celsius pero di na ginagugnawan ayos na nakmaigsoon. Diri sa Pilipinas na mas taas 30 kapi. Ang iyang giinod 33 degrees Celsius. Matod pa mga kaigsoon Fahrenheit mga kaigsoon. Please Sunday everyone, maipunta ka na itong tanan maayong Sunday sa tanan. Adlaw karon nga Domingo sa 15 sa Disyembre. 16 na lamang ka adlaw, brother, sister, mga sir, mga ma'am, Luzon, Visayas at Mindanao. Duha na lamang ka simana 2025. Kumusta man ang atong kinabuhi? Ano na nabagyo na kabaguhan? Na-progress na bata diyas pagpangalagan sa Ginoo or may atras na pagbalik mga igsoon tungkol sa mga pagsulay nga moabot ka na to. Hapit na mapapas ang 2024, hinong dumi talik di ang tanang kabugat o problema kay mo atubang asabta sa pag-ugtuig 2025 na puno sa kalibay kadaugan kasiguruhan kabaguhan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Ang pagutana kung ikaw o ako nabag-ubag sa atong pangan sa atong Ginoo. Hindi gyapon na mabago maigsoon oras gyapon. Sa ngalan sa labing landon nga Dios o sa tibok bersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend K. Ryan Makasaol, anero sa Panginoon ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugon dinhi sa social media, Luzon, Visayas at Mindanao ug dinhi sa
FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo, adlaw karon nga Domingo, unya wa pagay uwan matupas taga Cebu. Way uwan sister brother. Una nga way rason nga di ta tugnagon. Way rason maigsoon nga tugnagon ta nga moadto ta sa simbahan. Isang asa ta, rain or shine, basta para sa Ginoo kay diha sa atong pagpuging pagsakripisyo, ikaw o ako panalanginan sa atong Ginoo. Magsigitag ako, magsulod, panalangin ko, pero ang tag-iya na mao ang Ginoo, wa ganit nato respetuhan. Unang ikaw o ako ang respeto, even sa imong isikataw, pertinang nako ang pili. Even sa imong isikataw, how much more ngadto sa atong Ginoo. Mao nga ang atong topic karon nga pagahisgutan maigsoon, that is violence. Unsa man ang violence, kapintas, kaisog. Una nga last Monday maigsoon do na may seminar nga gitawag og violence against women. Diha sa RA Republic Act 62 naana sa Republic Act nga dili pwede magpasakit o babaye. Mag-ampo sa tamang aksyon. Labing gamahanan og silimbahon ka nga Dios Amahan. Ikaw ang tinugdan og tuburan sa tanang mga butang nga among gikinahanglan. Ikaw ang tag-iya sa mong gininawang, ikaw ang tag-iya sa mong kusog nga among gigamit matag adlaw o Dios. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, saan Mindanao, ikaw magapanalangin sa mata ko sa kanina. Naman sila nagapanarbaho sa tibok Pilipinas o sa kinatipukan sa Pilipinas, Amahan. Kung naman sila sa laing mga nason, ikaw magapanalangin, magaproteksyon kanila, Amahan. Bisag pa man sa tanan nga mga Arias family na nagwas usab ni ining mao nga programa karon, ikaw magapanalangin sa ilang kinabuhi nga din padayon ka maga pamuhat sa matag usa ka namo, Lord. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 dinis kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran usab sa Bae City, o sa kinatibukan sa Pilipinas, o sa kinatibukan sa kalibutan naman. Ikaw ang tinugdan, ikaw ang tuburan sa tanang mga butang na mong ikinahanglan matag-adlaw. Ining mga lawa o Diyos, ining sa iyong kabuntagon, ako kang gihimaya, ako kang ipasidunggan, ako kang ipadako sa tibok namong kinabuhi, na padayon ka naguban sa among tulo ka mga anak, sa kong ugangan, sa akong nga wife karon na naa sa Saudi Arabia, o sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok lapit sa Pilipigan, nga pinanguluhan ni Pastora April ni Akatulan. O sa mga kaigsunan usab dapit sa country, sa mga Ilhig family, sa pamilya ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn, uban sa ilahang mga anak, o sa tanan nga naminaw sa Sign FM 95.3 na nahimo kining kaabang, nahimo kining dako nga katabang aron ang imong mga pulong, mga mensahe mahatod sa ilang tasatagsa ka mga Pinoy-anan nga magdalag pinasay kadaugan kausaban sa among kinabuhi dinhi sa silog sa kalibutan naman. Sa tanan karon ako sa Facebook Live o sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95, bisan pa man sa akong mga igsoon sa Manila karon sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario, Amahan, ano na sa mga panginahanglan labaw sa tanan sa financially, Lord, ikaw magagamit og mga katawhan nga makatabang sa ilang mga panginahanglan, Lord. Huway nalilong kanimo kadin ang tanan mo mga panginahanglan gikan kini kanimo, Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagtubag, salamat o Diyos sa imong pag-atiman, salamat o Diyos sa imong pagtipik, pag-amping sa imong kinabuhi labaw sa tanan ining mao nga FM radio nga imong kining panalipdan kanunay. Bisan pa man ining mga lawa o Diyos sa mga bulaton sa panagday panagsimba nga kanimo, labaw sa tanan sa among nga pagdadiaw karon alang sa mao nga pagpangandam ining umalabot nga 31 o Diyos na magkahiusa kami ining mawadapit sa katapusan nga kagabion, Lord. Ikaw ang among pasalamatan, pasidunggan nga magapamuhat ka labaw sa tanan o Diyos ining 2025 nga among matagamtaman ang tinud-anay nga kalipay kadaugan gikan kanimo, na kaming tanan o Diyos makatagamtam sa imong pagkamaayo kanunay.
lamang among ikinabuhi na ikaw malipay ka namo Lord. Amo kang serbisyuhan, amo kang simbahon, amo kang alagaran, amo kang kahadukan sa tibok namong kinabuhi. Tungod kay wa kami arang mahimo sa mong kaugalingon kun wala ikaw magapamuhat o wala ikaw kanunay magadala kanunay sa among kinabuhi matag plano matag desisyon amo kini gitugyan nga nakanimuanan. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon. Salamat o Dios na imo akong gihatagan og laing pabor gikan kanimo. Kalampusan kanaogan. Labi na sa ako nga pagdimo o Dios ug sa mga interview ug sa tanan na nining mga simanahon na wa gid ko nimo pakyasa. Salamat o Dios dili maisip sa pulong sa buhat nga kanaogan kasiguruhan na alang gid kanimo Dios. Salamat usab sa tanang magkatawhan na naga-share sa panalangin gikan kanimo. Labaw sa tanan, salamat o Dios sa magkatawhan usab nga imong gigamit nga nahimong kaabag o Dios sa mga buluhaton nga imong gisangon kanamo Lord God. Panalangin ni ang lang kinabuhi nga ang pabor gikan kanimo o Dios. Imo kanunay ipakita sa tago sa kanilangan. Imo nakita kamo kasing-kasing una-una bisan pa man sa among mga plano desisyon amo kini itugyan na kanimo amen. Salamat o Dios bisan pa man sa among presidente, bisan pa man sa mga gobernador, sa mga senador, mga congressman, mga mayors o Dios, mga kapitan, mga konsyali sa nagalaing-laing mga barangay. Labaw sa tanan ako mga pag-ampo sa malabot nga pinili ay ikaw magkiyas sa mga kasing-kasing sa mga katawhan na maputang matisok sa mga kasing-kasing una-una. Adunay katakos o angayan labaw sa tanan. Adunay bulawang ng kasing-kasing gikan kanimo anan. Aron matagamtaman ang tinut-anay kalibay kalinaw kanaogan gikan kanimo labaw sa tanan minadlokon nga kanimo anan. Salamat o Dios ninitak na og dapit sa kabuntagon nga maghatag way uno mga ako pagpasalamat tungod himaya nga nalangyon kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. Ilabi na sa dapit sa Lapu-Lapu, Cebu City, gikan ni Brother Paps Dilon Mingkito Garces. Padayon bisan unsay sitwasyon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Paps Dilon Mingkito sa mga Garces family maigsoon. Amen and amen. Sanglit ang atong oras maigsoon nagdagan man na unya doon na lang tayo mga pagpangandam tungod kay doon naman tayo mga dagyaw karon maigsoon alang sa pagpreparar karon 31 wala na may lain nga simana pitsa 15 na magiron maigsoon unya doon na tayo mga bluhaton usab sa pagpasalamat sa Pilipigan karon pitsa 30 unya doon na po tayo invitation diha sa atbang maigsoon diha sa Casa Gangkal karon 25. Salamat sa Ginoo sa mga Arias family o sa tanan nga mga Pilagantol family o sa tanan nga mga Turan family sa mga dapit o sa tanan nga diha sa atbang nasayon ang Dios sa inyong kinabuhi na walay puas o way hunong ang inyong pagsunod nining mga programa labaw sa tanan ining matahong nga kabutanon. Atong mahinumduman mga igsoon, ikaw ug ako gibuhat as Ginoo. Wa tay rason nga atong panamas-tamasan ang atong isikitaw mao nga diha sa RE 9262 sa Republic Act maigsoon matud pa sa amo nga seminar nga gingon violence against women. Mao man gani sa dili pa gani kaslon unta dapat ang babae ug lalaki duna sila briefing. Doon na sila instruksyon nakabalo na ba mo sa palisiya labaw sa tanan palisiya sa Ginoo kay sa panahon na magpuyo na ang babae o lalaki kasagaran kulatado babae man yun mao nga protektahan sa gobyerno ang babae kay lahi man sila ukusok lahi sa o sila gender diba ma-analyze man sa tao man protektado gyud ang mga kababayenan o ang mga kalalakian dili sila maka hatod sa balaod kung sila maoy daog-daogon naa na sa balaod pero mas pabor gyud ang asawa na dili gyud pwedeng imong punolon di ba? Unang mga banang nakadungog karon pagbantay mo
sa tanan nakadungog sa Sign FM 95.3 dili ni siniaw naa na sa Republic Act 9262. Unsa man ang violence kanang maldito ba kapintas. Unang usahay kung maldito kang tawo magarbo murag hari. Unang sa panimalay abi kay giingon dito nga ang bana mo'y ulo sa pamilya hari tanan. Unang magkat-on sabta mga laki. Ako laki man ko. Una sa atong kinabuhi kung wala tay kahibang kaagan sa balaang kasulatan, labaw sa tanan wa tay hibang kaagan sa mga Republic Act o mga artikol nga dapat ato sabnang sundon. Ang pamatas kalibutan o pamatas langit, samot sa langit maglisod maganit at sunod sa balaod sa kalibutan, how much more sa langit nga way kunot ug mansa nga makasulod sa gingharian sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Pap Gilon Mengito Garces. Bless morning po kanimo pastor pastora immediate sila ni nagpiksa na yung ekso Candelario. Salamat pagdasig kanunay, salamat sa Ginoo. Muna nga ato yun nga paningkamutan ekson matod pa diri mga ekson ako ni nga basahon mga ekson. Ingon diri sa Republic Act 9262, ingon diri also known as the Anti-Violence Against Women and Their Children Acts of 2004, aprobado ni sa 2004. Muna'y ako pag-graduate o college mga ekson sa 2004 makaeksonan diha giaprobahan sa gitawag RA 9262 ang gitawag anti-violence. Unang mamunal tag mga anak, papa o mama, hala pagbantay mo sanay balaod mga ekson. Kung dili ta kastuman sa balaod sa kalibutan, unsa pagkahaang balaod sa Dios nga mismo ang Dios dili nato mahikap, dili nato makita, dili nato siya magakos apan masinati ang iyang presensya sa imong kinabuhi. Ang ato karon nga pundasyon diri mga eksyon nganong mo kandak man o mahitabo man nga dunay violence. Ingon diri mga eksyon, kitang mga Kristohanon mas grabe ta o balantayan. Ngano man, ingon diri sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 17, kung buhatan kag dautan ayaw pas din dautan. Grabe sa. Kay kung ang dautan imong balusag dautan, unsa may mahitabo, di ba gubot? Di ba samok? Pero kung buhatan kag dautan, i-smile na o itugyan sa Ginoo, wow, di gyud ka malakansi. Ang galagot nimo maura na dili makatulong. Ikaw nga just relax rakas kinabuhi kay na kay Ginoo, Lord, ikaw lagi mag-igo nako kay nasayod ko kining akong gibuhat. Nakakita ka nga nagminatarong ko ato bangan sa imo ato bangan nimo, di ba? Di ba gyud ka itugyas Ginoo man? Kung hipahimaraot ka, ayaw na siya o bas naghimaraot. Ang imong ibalos panghinaot nga panalanginan ang nanghimaraot. Ang problema moingon ang Dios, ako'y bahala pastor, pastora, sister, brother sa nanghimaraot nimo. Hello, maunay problema. Kay mismo si Mrs. o si Aaron o si Miriam, gisilutan si Miriam sa Dios. Managsuon to sila. Si Cain o si Abel, gisilutan si Cain sa pagpatay ni Abel. Ikaw o ako, kita ang henerasyon sa unang tao sa kalibutan. Mao nga dapat magbantay ta. Kay kung iso kay tas imong silingan sa imong isigataw sa simbahan kay ikaw hari, pagbantay kay ang Dios mo mosilot. Katong imong gidaog-daog, just relax. Ano man, namay gugmas Ginoo.
kung ikaw o ako adunay gugmas Ginoo, ikaw mo'y panalanginan dili sila. Hello, makaagi makagsakripisyo kadyot ra. Apan ang panalangin nga moabot nimo mas grabe kay Ginoo mo panalangin kanimo. Dili si sister, dili si brother, dili ang simbahan, kundi ang tag-iya sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi. Kumusta mo diha sa mga Yu family, diha sa Isabela, diha sa Gihongan, sa mga Tratsi family, ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Ato siya pasalamatan, ato siya pasidugan. Bisan unsay mudangat nato, pasalamatan nato ang Ginoo. Mapakyas mata atong hinumduman. Kung dunay mga butang nga mawala nato, ayaw na sa ikagol. Kung dunay trabaho nga mawala nimo, ayaw na sa isa kasakit. Kay dunay nag-giandam ang Ginoo, mas mo pang blessing nga moabot sa imong kinabuhi. Dili siya gusto nga hatagan kag mga butang nga pinaspasan. Dili siya gusto mga butang nga dili tinud-anay. Gustos Ginoo nga ikaw o ako ipahilo na ipaangay sa insakto. Apan usahay ang tao magdali manggod, magbuot sa plano sa atong Ginoo, maong mapakyas. Hello, paabuta ang insaktong higayon, paabuta ang insaktong panahon nga ikaw o ako panalanginan sa atong Ginoo. O buhata ang iyang ipabuhat, dili kay sige tagpangayog panalangin. Mismo ang tag-iyas panalangin wa tay respeto. Unsaon pagpanalangin sa Ginoo sa tao nga maglisod magani ta pagrespeto sa imong isikataw, how much more ang Ginoo, di ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City. Ato kini basahon. Kay balaod ni Ginoo, dili ni balaod sa tawo, dili ni balaod sa simbahan, dili ni balaod sa sekta, sa denominasyon nga inyong giparugan karon. Balaod ni Ginoo, dili patamahanlo. Unsa may kasing-kasing nga nato may sun nga mismo ta dili mo hatag balor sa atong Ginoo nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Pwede tang wag tangon na yun anytime. Pwede tang pahunungon ang pitik sa itong kasing-kasing right now. Amen ba? Ang sekreto maigsoon, pailo paubos, atubangan sa Dios, ituboy kasi sa itong panahon. Kidili siya gustong magkalisod-lisod ang tao. Ang tao ray gustong magkalisod-lisod. Ang tao ray mangita o problema. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario. Amen, amen. Praise God. Gikan ni Brother Raymond Candelario. Amen. Maayong buntag, Pastor, o sa tipo mong animalay. Maayong buntag sa tanan, Pastor. Maayong buntag kaniyong tanan. Adunay mensahe si Brother Pasdilon clearing sa akong area, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Pasdilon Mingito. Tungod kay matay-usan na to, adun na matay nagkalaing-laing obligasyon. Ang imong obligasyon, isip nga magbalantay sa area or sa imuhang gibantayan as a security guard to secure all property sa imuhang gi-dutihan. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yutratsi? Good morning, Pastor. O sa tanan nga nagsunod ning maong programa, dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. Yes. Dili maisip sa pulong sa buhat. Ang tanan giatimanan ta. Giproteksyonan ta. Giamumahan ta. Mohinungdan ikaw ug ako gipalhing mata pa ining sayong kabutagon karon. Petsa 15 sa Desembre sa tuig 2024. Duha na lamang kasi mana, wala na ang 2024 election. Hapit na mahuman. Talikdan ang kakapoy kaniadto. Talikdan ang mga problema. Ayaw si balik-balik sa mga problema.
padayon nga to sa unahan kupot sa saad sa Dios kay ikaw ug ako adunay kasiguruan ato bangan sa Ginoo. Paningkamuti kutob sa imong mamahimayan ato ang Ginoo. Ingon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 17. Kani manggon igsoon nga bersikulo lisod gining buhaton sa tao kun walay Ginoo. Pero kung dunay kay Ginoo, moingon man kami, wow, panalangin na sad ni. Nganong mo sa mo to kalagot ng imuhang naglagot nimo? Dili man ka maglagot. Mo smile naman ka bisag matagbuan nimo. Bahalag di katinggan. Hindi ba? Bahalag pikatan ka maigsoon, bahalag yamiran ka. Wa bitaw po'y mawa nimo. Ang kalagot nimo maigsoon, maurang punay mo sa mo to kalagot mga kaigsoon. Ikaw ang maglagot. Di ba? Nama kay Ginoo. Ingon diri maigsoon, tanawa ra ko diri. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Ingon ang mensahe sa Ginoo sa bersikulo 9. Ang dautan ayaw basli og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Kisay kasulti, simbahan, si sister, si brother, mismo ang Dios doon na sa instruction sa tao na mismo siya nagpailog sa tibok kalibutan. Nangita siya pamaagi, siya na mismo nangita pamaagi aron ikaw ug ako mapasig uli sa iyang atubangan. Imagine mo nato ang Dios nga maoy tag-iya sa kalibutan, maoy nagbuhat sa tao, siya pa'y nangita aron ikaw mapasig uli ngadto sa iyang piilan. Diba? Karon ra batang Disyembre maigsoon nga mong ising-isi sa atong kaaway pagka Enero imo na pong hiwian. Onya kay New Year man sa pag-abot sa Pebrero kay adlaw man sa gugma. Magproblema ka. Ngano man, mahimo magyud ang problema mo ingon maka usaw mapo nako nga pagka ni January New Year man. Unya pagka Pebrero adlaw masab sa gugma pagka Marso kay Holy Week bawal masab na. Giuwa ta magigsoon. Kuna akas pulong sa Ginoo everyday gi-celebrate nimo ang gitawag og Pasko. Dili lang batsingko. Hello. Bisag unsang adlaw, bisag unsang bulan na dapat ikaw ug ako i-enjoy ang imong kinabuhi diha sa atubangan sa atong Ginoo. Kung doon na kay problema, ayaw na. Matupas atong amigo maigsoon, ayaw problemaha ang problema. Kay naasay kagalingon nga problema. Di ba? Nga ikaw, wala kay problema kay anak as Ginoo, tag-iya kas kalibutan. Wow! Ikaw mo ipinaka-bilyonaryo. Kay ikaw ang sumusunod sa lakang sa atong Ginoo. Doon ay mensahe si Ma'am Norbeta Yotras, mga pasubo sa akong pamilya sa Isabela, asawa sa akong uyuan, mitaliwan na. Salamat sa Ginoo. Akong mga pasubo maigsoon sa mga pamilya, sa mga Tratsi family or mga family sa Isabela, inana mga kaigsunan sa itong kinabuhi, maunay atong pangandaman usab nga nahabilin. Mga pamilya, maunay atong panglantawan nga atong kinabuhi, ang atong gininhawa karon ining adlaw lumalabay ra. Atong pangandaman sa dili pa mobalik pa si Jesus, ikaw ug ako ready ka sa tanang panahon, even sa katapusang yugdo sa imong gininhawa. Kay kitang tanan mga hanaw sa kalibutan, apan ang imong nabuhat hinumdumi maunay mahimong handumanan sa imong susunod sa imong kalawatan. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario email. Ako gining basahon pagpadayon. Ang dautan ayaw basli og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Basli hinuon kini panalangin. Grabe. Di ba kung dunay mahimaraot nimo, ang pamaagis Ginoo niingon ang Biblia, basli hinuon panalangin. Apan hinumdumi ang Dios may magbuot kung panalanginan bagyo niya ang nanghimaraot nimo. Dili pa kahaktong lohon. Di ba?
Si Miriam mo igsuon gisilutan sa Dios nga mismo si Mrs. nangayog pasaylo sa sala sa iyang mga igsuon. Apan ning ingon ang Dios, ayaw pagbuot Mrs. ako'y magbuot kay ako'y nakakita sa mga sala aning mga tawhana. Di ba? Mag-anad man eh. Ikaw igsuon ang imong gibuhat pailo, pasensya, paubos. Wow, pasag daira sister, brother, maumamanay ilang kalipay, ana pailo, apan hinumdumi sa imong pagpailom, sa imong pagpaubos, ikaw mo'y ituboy sa atong Ginoo. Dili ang mga tao mga garboso. Amen ba? Ingon dire, maison, balo si Hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. An-awar ako na. Gisaaran ang tao, ikaw ug ako na. Kay gisaaran man kamo sa Dios sa diha nga ikaw gitawag niya. It meaning to say, kung ikaw gitawag nga mahimong anak sa Dios, palangga kas Ginoo. Kay gitawag man ka sa atong Ginoo, hinumdumi panalanginan gyud kas Ginoo, dili katong lohon. O dili makapugong ang mga katawhan sa panalangin nga para nimo. Kay ang Dios mo'y magbuot. Dili simbahan, dili sikta, dili title sa simbahan. Amen ba? Tanawa ra gud, balo si Hinuon kinig panalangin. Sa diha nga imo ning mabuhat sa imong isikataw nga naghimaraot nimo, hala iblis sila, hinuon dias panultiyon, basli sila, pakan-a sila, kay maulawan na sila. Hello, tinuod na igsoon. Adunay mensahe si Pastora Elsie Candelario, Roma 12:9, 12:9 ngadto sa 12. Pag minahalay o pagpanalanginan sa Dios, dapat maging habit, mabatasan ba? Kana bang makinaay? Ato ning basahon. Ako ning basahon ang iya nga gihatag sa Roma 12 versikulo 9 ngadto sa 12. Ako sa ning basahon, unya mobalik ko sa ato ang gibasa. Ingon dire, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, kanagani pagka matinud-anon sa paghigugma, dili gud ka makapasakit sa imong asawa, di gud ka makakandak og violence against women, di ba? Kung sa man imong asawa laki, mao nga sa balaod, kung ang lalaki og lalaki kay pareha man silang lalaki, dili gud na hatagag balor sa balaod. Kay naa sa Republic Act sa RA 9262, ang babae ra may gihatagan o dako nga katungod ug ang mga kabataan. Mao nga kita mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora, dili lamang balaod sa Biblia ang imuhang katunan, kundili balaod sa kalibutan, kay naa pamatas kalibutan. Wala pa man taas langit, sister, brother, sir, ma'am. Wala pa ta dito, dili pa ta espiritu. Maglison magani ta pagtuman sa balaod sa kalibutan, how much more sa balaod sa Ginoo nga mas grabe kayo ang requirements nga ipabuhat sa tao. Maglison magani tagtuo sa Ginoo nga dili na to makita. Apan hinumdumi kung ikaw nagbasa ka bala ang pulong sa Ginoo, dili man na lisod. Hello, ma-enjoy ka. Maabot ang problema, maabot ang mga challenge sa kinabuhi, balatian man, kawalan-on man. Wow, luyo sa pagsulay, lulog kalipay. Ingon dire maikson, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan o kuti ang maayo. Paghigugma ay kamo, pag-ayo ingon nga managsuon diha kang Kristo o pag tinabangay, pag sinuhiray, pag tinahuray kamo, ayaw kamo pagtapon.
Kini ra pagtapol mga igsoon, mura ba'y maghari sa tao. Dili na bagin mo bangon bisag sayong kanawon, labi nagtugnong panahon. Mapay manok kay mo sayo ra tugpa. Kay mangitag pagkaon. Kay naa sila oras nga gisit up. Hinom Domingo igsoon pagka alas 3, pag ingon gani alas 3 butok toga o kinang manok di gyud na sila kapugong kay gisit up na gyud na sila. Adunay mensahe si Sister Rhea sa Banal Amante. Good morning Pastor, good morning sa diha sa Tanay City. Ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Ingon ang 11. Ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon kamo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Tapol maganit ta sa adlaw Sabado Domingo, labi na pag ulan-ulan. Hello. Apan ang Diyos wala nagtapon para pagpanalangin sa tao. Mao nga dili siya kapugong sa paghatag o pagpanalangin ni atong matinud-anon nga mga katawhan nga iyang gikahimutan. Salamat sa Ginoo sa mga Arias family, labi na sa kinabuhi ni si Ma'am Arias ni Sister Arias Mimi nagwas usab sa atong programa karon. Sa tanan nga mga Arias family, salamat sa Ginoo ni Pastor Nonoy Arias sa imuha nga pagbisita diri Pastor. Ang Ginoo magapanalangin uban sa imuhang tibok pamilya ilabi na karon ubalabot nga 25. O salamat sa Ginoo sa inyo paghatag og panahon pag-uban-uban ta diha sa 25 diha sa Kasagangkal diha sa panimalay ni Brother Arnolfo Villaganton. O sa tanan nga mga follower ug listener diha sa nining mao nga FM radio magkita-kita ta mga igsoon. Unang salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi nga kutob sa itong makaya, kutob sa itong mahimo. Dili man gud babag mga igsoon nga tagaan tagtrabaho, dili na ta mawali. Sa panahon nga wa tay trabaho, buali man ta mga igsoon. Sa wala tay mga butang, kusog mata kay musimba. Sa wala tay mga gamit, wa tay negosyo, kusog mata mo atok simbahan. Pastor, pastora, iampo gyud kung makaangkon kog sakyanan, makaangkon kog negosyo, trabaho, hayupan, unya panalangin as Ginoo. Ay. May pay mag-ampo ni mga alagad sa Ginoo, kuhao naman ang panalangin aron dili na mahimong babag diya sa pagduol sa presensya sa atong Ginoo. Di ba? Kita, igsoon na tao, dapat mo desisyon. Dili ang simbahan, dili si pastor, ikaw ug ako mismo matag usa maningkamot para sa imaya sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Nathan Candelario, nagwas-usab sa atong programa gikan gayon sa Cavite City. Kaya dili pwede mga igsoon. Yang asawa, maoray ni kugi pagsimba. Ang bana, wala po mo kugig simba. Ayaw kung ina nga ikaw bana, maluwas ka sa pagsimba sa pagtinud-anon sa imong asawa. Naabas Biblia? Wala. Kung naas Biblia, di atong basahon. Kay wala man, usao man ato pagbasa. Kay kining atong wali, dili man ni kinaugalingon, kundi nagbasita nga naas kasulatan. Dili dugangan, dili kuhaan, niingon ang pinadayag, Kapitulo 22, versikulo 19, si kinsa ang mukuha o mudugang niining basahon sa libro sa kasulatan, kuhaon ako ang iyang bay dito sa libro sa kinabuhi. Musao man na kinsay gasulti si pastor, dili mismo ang Dios nagsaan. Mao nga ning-ingon ang Dios kang Abraham, panalanginan gyud kang Abraham bisag dili katuo si Abraham, pero dili kapugong ang Dios pagpanalangin kay nakita si Abraham faithful siya atong pangan sa atong Ginoo. Ikaw o ako faithful ka na ba? Mao nay pangutana. O ayaw pagklim sa panalangin kung dili ka faithful atubangan sa Ginoo. Kaya dili na itong mauwa ang Diyos. Ingon din mga igsoon,
Mangutana sabta maigsoon. Unsa man di ay buhaton sa fitful matinud-anon. Di man tinud-anon ta ato bangas Ginoo. Kung unsay naa sa Biblia, di atong paningkamutan kutob sa tong mahimo. Magkinabuhi nga matarong. Magkinabuhi nga may relasyon sa imong sigataw, bahala tuhalon ka. Pasag dai. Hangad nga tos Ginoo, Lord, ikaw na'y bahala. Ikaw na'y mag-igo na sayod ko na aka kanunay sa kong kinabuhi. Wow. Di good ka masakitan. Di good magamit ng panahon sa imong kasing-kasing sa kaguol. Kung dili malipay ka, kay mo ingon maka, wow, panalangin na sabni. Nag-abang nini, kadaugan na sabni. Hinumdumi maigsoon. Ang minsay sa Ginoo nagtugan sa matagusa. Aron ikaw ug ako, kung layhan tang mausab ang atong kinabuhi dinis kalibutan, usbo nato pagpaningkamot nga ang Dios malipay siya kanunay sa atong kinabuhi. Adunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Adunay mensahe usab si Sister Arya Sal Mimi. Good morning Pastor po o sa tanan nga sa tanan, salamat po. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Happy Sunday, God bless. Happy Sunday, everyone. Mao nga sa diha nga gipatawag ko sa university maigsoon, even sa kong kinabuhi, nasaid ko sa akong kapasidad. Dili lalim nga magdimo ka. Dunay 7 ka mga panelists, mga doctorate of education, mga doctor of education. Tingali, mura kag matunaw maigsoon ka padulong palaman ka ang mga aplikante maigsoon galantaw ko sila ha. Tingali po naglantaw sila nako usa po kay akong itsura. Nag-iyahig diking sa laptop kay modimo nagud. Kundi ako pagoy number 1. Kulod ikaw nagoy pahalaan eh. Nasayod ko na akay pinasahi sa mong kinabuhi. Kay kining among gihimo dili ni para nako kundi dili para ni Satanan. Wow. Akong ipasalamatan ang tanan nga mga faculty and staff diya sa Negros Oriental State University o sa ato nga presidente sa kinatibuk-an sa university nga gihatagan taog laing pabor nga makabalik ta sa atong posisyon sa trabaho. Dili ni babag ikson nga muundang ko sa akong trabaho dinhi sa FM radio. Ipadayon kay doon na tayo gitawag commitment at ubangan sa Diyos. Ikaw kung ako doon na ba kay pakisaan, halabuhatan na, kaysa diha nga imo ng buhaton, ang Ginoo mo panalangin mo. Di good ka pasagdan sa panahon sa imong panginahanglan, sa panahon nga ikaw musampit sa itong Ginoo, dili good ka niya hikawan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Johnny Oyangurin. Amen, Pastor. Watching here in Sikihor, Pastor. God bless sa tibuok nimong pamilya. Salamat sa Ginoo, Brother Johnny Oyangurin. Karong 31 kung wala mo'y buluhaton diya sa ubos, welcome diri sa balo. Open ta mga kaigsunan tanan. Ipalihog ra kong ingon ni Brother Saldi sa mga tanong family usab. Kung wala mo'y mga activities, although mga kaigsunan naman ko'y mga activities sa 31 doon na tayo mga gipang-imitar. Naman po'y mga activities, katurang wala maigsoon. Wala tayo gipihig, wala tayo gilabanan, nga title sa simbahan, kitang tanan dapat magkahiusa diha sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Kanang title sa simbahan, dili na pwede na itong labanan. Kaya dili na mo'y muluwas na to. Mga denominasyon, dili na muluwas. Ang Diyos mo'y muluwas na to. Dili si pastor, dili si pastora. Maunay tinuod ikson. Matod pa dire, ingon ang Diyos. Pag matinudanon ka mo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan. Kung tinudanay kang mahigugma, maigsoon, makalikay ko kas ka dautan. Mao nga ang ato nga topic, kung gibuhatan kang dautan, ayaw basig dautan. Kung namatarong ka dihas pulong sa Ginoo, kay ang Dios wa siya ni balos ang dautan. Ingon siya, pasayloa sila, amahan ko, pasayloa sila. Kaya wala sila nasayod sa ilang gibuhat. Wow! Kay ikaw nga Kristohano, nasayod makas imong gibuhat, magkinabuhi ta, sumala sa Biblia.
Mao na ni the text. Ingon dire, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailop kamo diha sa inyong mga kalisdanan o pagampo kanunay. Kay ang tao maigsoon di guna kaampo kung donas naas kaguol. Mag-alboroto anak mga igsoon. Di na guna katulog mag-insomni anak. Samot magkasakit. Di ba? Usa ka gabi, duha ka gabi, tulog ka gabi, upat ka gabi. Usa ka semana wa kay tulog-tulog, patay gyud ka. Munay klaro igsoon. Apan hinumdumi kung naa ka kanunay diha sa presensya sa Ginoo, bisan unsang problema, kabugat balatian naa mas kakuyaw ang imong gininhawa. Lord, tabangi ko kay nasayod ka, nasayod ko ikaw tag iya sa akong kinabuhi. Pwede nimong kuhaon akong kinabuhi, apan pwede nimong dugangan kay kamahanan ka. Tanawas na Lazaro, gibanhaw dito sa lubnganan, upat na ka gabi adlaw nga nabaho na sa Lazaro. Apan ning ingon si Jesus, pamatud-an sa Dios nga amahan nga gamhanan ang iyang anak nga mao si Jesus. Ang inyong gituohan na sayo mo. Niingon si Maria, kung dinhi pa unta ka Jesus, dili unta mamatay si Lazaro. Apan niingon si Jesus, pamatud-an nato nga ang Dios gamhanan. Ikaw ug ako pamatud-an sa imong kinabuhi, buhata lang nga malipay ang Ginoo kanimo. Adunay mensahe si Brother Johnny Uyang Goren. Wow, sige pas. Gabi na. Pas gabi. Katapusang gabi, last night mag-uban-uban ta dire. O niya, welcome ang tanan. Wala tay gipihig igsoon. Uban ang tabang sa Ginoo. Muna karong adlaw may sundo na may mga dagyaw. Kay nangalugpad man ang sin. Salamat sa Ginoo nga ano lang yun mga igsoon, enjoy lang yun ang kinabuhi. Diha sa pagpangalagan, dili na to hatag gibukaton kanang mga problema, kawaladon, pagsulay, balatian. Ayaw, wag nating dibdibin. Wag nating masyadong isipin yung mga mabigat na mga problema. Di maguna nimo kaya. Apan kaya na nimo kundo na kay Ginoo. Mao na tino. Kaya na sa Ginoo igsoon. Kay naa sa isaan, dili ka niya paksiyasyon, dili ka niya hatag ang problema nga mas labaw pa sa imong karangan. Ang Biblia nagtugan, ikaw ug ako nasayod ang Dios sa kapasidad o capacity nimo. Dili siya mohatag og pagsulay nga mas labaw sa imong abilidad o karangan dinis kalibutan. Mohinungdan sa panahon nga ikaw ituboy sa Ginoo, ang Dios ang nakahibalo sa imong kapasidad. Bisag mo ingon pa kang dili nako ni kaya Ginoo. Kaya na nimo kay duna kay Ginoo. Balik ta sa ato ang mensahe. Ingon diri maigsoon. Ato ning gibasa maigsoon. Sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 ngadto sa 17. Tan-awan ako. Ang dautan ayaw basli og dautan, ang panghimaraot ayaw tumbas si panghimaraot. Balo si hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalangin. Kinsa gisaaran? Kinsa gisaaran maigsoon? Katong nagpaupos. Kay gisaaran man kamo sa Dios. Kinsa nagsaan? Si pastor, si pastora, ang Dios. Mohinungdan ikaw ug ako nga nagmatinud-anon sa atong Ginoo, ang nagsaad nimo dili daw kundili ang Ginoo nga panalanginan ikaw igsoon. Ingon dire, balo si hinuon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalangin sa dihang gitawag kamo niya. Wow, grabe. Sa dihang ikaw gitawag sa Dios nga mahimo niyang tinun-an, iyang saan di gunya pakyason. Kung si Abraham gipanalanginan, why not ikaw dili panalanginan? Kung si Abraham gitagaan sa mga kaliwat nga sama kadagan sa bituon, why not dili katagaan mga kaliwat? Kaliwat nga sama nimo kinay. Amen ba? Ikaw ug ako nga nagbasa sa pulong mo sa Ginoo, pareha gyud kinaya.
Kay ang imong gitun-an kinaiya ni Jesus o pamaagi sa atong Ginoo. Kung ikaw ug ako nakahibalo sa pamaagi sa Ginoo, wow, panalangin ang moabot nimo. Dili tunglo. Ingon diri versikulo 10, kay ang kasulatan nag-ingon, tanawa ra ko, nag-ingon ang kasulatan, ang buot mo panimalo sa kinabuhi nga nangandoy og mga adlaw malipayon, kinahanglan dili magsultig daotan o dili mamak. Dili mamak. Salamat sa Ginoo, amin pas og mga problema, mga pagsulay gitugot na sa Ginoo aron ang tao malabog. Yes, saludo ko. Gitugot na sa Ginoo aron pag-measure of your faith. Gitugot na sa Ginoo aron diha sa pagsulay, sa kawaladon, sa balatian, sa kapobrehon, sa kakabos, gisukod ka kung asa ka kutob ang imong gininhawa sa pagsalig sa atong Ginoo. Apan dili gani ka muundang, mo padayon ka, hinumdumi, panalangin kadaogan, bag-o kanunay ang imong kinabuhi atubangan sa Ginoo. Hinumduman nato na maigsoon sa diha nga ikaw gisukod sa mga pagsulay, mga problema, hinumdumi. Sunod ana, lunlun kalipay. Unsa man ang lunlun? Walay sabog, walay sagol. Hinumdumi mga igsoon. Moingon gani ang inahan, mag-utan taro puro gabi. Ingon day mga anak, wa guni sagol, pura gabi guni utan ron. Di pa? Moingon gani kang lunlun, pura guna gabi. Wa guni gisagol nimo diha. Unya na nay lami. Naawala. Pure mga igsoon. Kung ang tao di kasabot moingon gina, wa guni lami pastor, pero hinumdumi pure. Walay sambog, walay sagol, hinumdumi ang imong kasing-kasing una-una, pure atubangan sigaw, pure usap ang panalangin mo abot kanimo. Dili pinasipasa. Walay kulang o walay kapin, hinumdumi. Ang Dios mo hatag sa insakto sa tanan nimong gikinahanglan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rode Romano Jr. from Valencia. Kumusta mabudiha si Chatowa? Kumusta mabudiha? Kung doon na mo'y panahon, karon 31, ari mo diri, kaduna tay mga kalihukan sa katapusan 31 maigsoon. Sa dili katapusan nga gabi iday maigsoon, kay mao man ay ato nga programa gyud maigsoon. Kada tuig yun na. Munang salamat sa Ginoo nga ang Ginoo naghanay o nagpaangay o nagtagbo sa atong panginahanglan. Welcome, welcome ang tanan. Ano na si Minsay? Amen to God be the glory. Salamat sa Ginoo, niningatak na og dapit sa kabuntagon ang atong oras. Alas 5:32 pa man maigsoon o niya doon na magukoy mga pagpangandam ba maigsoon kay da matay bulhaton karon Sunday man karon. Ako ni ron nga ihatag sa atong DJin alang sa mga greetings, alang sa mga pagpangumusta sa itong mga kigilaan, mga follower, listener sa Sign FM 95.3. Kanya doon na tayo singing kantis, Brother Johnny, -1. Pag upload lang mo -1, kay basig, muhinay atong wifi, naka-download na sa inyo nga nananghin na ko ni Pastor Gideon ang atong station manager. Yan din sa FM radio. Doon na tayo singing kantis make. So dili lang yun ko muhatag, dili lang ko mo pahibalo pila yung price. Basta atong hinumduman maigsoon ang Ginoo magapanalangin ka natong tanan. Madinag ko magginagmay, hinumdumi kinasing-kasing na. Ug ikaw ug ako panalanginan sa atong Ginoo. Ano na minsay si Brother Johnny? Ano na si minsay maigsoon? Wow, sige pas, gabi ina, pastor, adlaw. Amen pas ang mga problema. Kaya ako na ni nabasa mga igsoon. Muna ka to siyang pasalamatan kanunay sa iyang pagkamayo. Ningon diri. Versikulo 11. Kinahanglan di kaya niya ang dautan o buhaton ang mayo. Unsa di ay palikayan? Dautan. Aron makalikay siya sa dautan, buhaton niya ang mayo. Kay kung dili siya mulikay sa dautan po iya mabuhat. Pero kung maayo ang iyang gibuhat, makalikay gyud siya sa dautan. Hinumdumi maigsuon kung ikaw maayo, mukalikay jud, mulikay jud kas dautan.
Kinakabalo makas maayo. Pangutana karon, asa man ta makakaton o makakaplag sa pagkamaayo. Ni Satanas ug sa Ginoo, sa Ginoo. Ikaw ug ako nga nakaangkon nakabenepisyo sa kaayos Ginoo, makalikay gud kas dautan. Ay ang imong mabuhat na focus imong kasing-kasing una-una puro man maayo. Kay maayo ang Ginoo, ikaw ug ako maayo sa imong isig katawo. Ingon diri kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong, kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait. Pangitaon. Wow, unsa man ang pangita? Maning kamot. Mubuhat, mo trabaho. Kanang pangita maigsuon. Aksyon na, dili na plano, dili na drawing, kundi gibuhat na, nangita. Apan maoy unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang pagamatarong nga gikan sa Dios kay kining tanang mga butang igadugang ra kaninyo. Mangutana ko asa may gipagita og una? Pagkamatarong o mga butang diha sa duha ka pangutana pagpili higala. Kay kun masipyat gani ang tao ang butang mo'y giuna, wala unaha ang tag-iyas mga butang, sipyat gud ang tao. Kay di gud mo panalangin ang Ginoo. Apan hinumdumi kung ang Ginoo mo ay imong unahon, mga butang magsunod na gyud. Trabaho, negosyo, sakyanan, dili makapugong ang Ginoo paghatag sa matinunanon sa iyang atubangan. Ingon ang Dios, sulayin ninyo ako, di ba ipakita ko na panalanginan ko kayo, ko kamo. Ang problema, di maging mo sulayin ng tao. Apan ikaw ako na nakahibalo sa mensahe Ginoo, dili ka makapugong sa pagsulay sa atong Ginoo. Paghatag para sa Ginoo. Pagsupply, pagsuporta, dili lang sa istorya. Ikaw ug ako panalanginan sa Ginoo ug makita na sa mga tao. Dili naman nilo kay ang Ginoo mao imong gipadako sa imong kinabuhi. Ingon diri sa 12, kay ang Ginoo nagtan-aw sa mga matarong. Asa siya naglantaw? Sa matarong. Wow. Kung ikaw ug ako matarong sa atubangas Ginoo, hinumdumi Ginoo mo panalangin nimo, dili tao. Buhata lamang ang buot ipabuhat sa Ginoo, ngaron ikaw ug ako mahimong mamatarong sa iyang atubangan. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang pag-ampo, apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Mao nay bisan buhaton nato ang maayo aron kanunay mo panalangin ang Ginoo ug talikdan nato ang dautan aron ta makabuhat og maayo. Apan kung dili ta makabuhat og maayo, dautan gyud ang mabuhat sa tao. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban. Tungod kay Domingo mangkaron may isuon sa samang tagna, sa samang higayon o mga adlaw aduna na po may programa sa eskwelahan. Musayo lang kong live mga kaigsoon. Dili pwede mga igsoon nga atong ibaylo ang atong trabaho para sa bulaton sa atong Ginoo. Ikaw ug ako doon na kay pakigsaan. Kung ang akong pakigsaan wala mo nasayon, kundi ang nasayon mao lamang ang Ginoo. Ang akong commitment, wala masayod ang akong pamilya. Ang kinatibuk ang taos katilingban, ang nasayod lamang ni mao lang ang Ginoo. Kutob sa kong mahimo, kutob sa kong makaya. Buhaton ako. Ang mahimuot lamang ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaw ug ako nakay pakigsaan. O paningkamuti ang imong pakigsaan ngadto Ginoo mabuhat na kaysa diha nga imong mabuhat panalanginan gyud kas Ginoo. Dalaygon ang Dios, ako lang gini nga sulutan og mga song awit mga igsoon, mga awit makalangit og akong ihatag sa atong DJ alang sa atong mga greetings o mga request awit makalangit.
Kristohanon. Magmayatan na nga niya karon, tanang kamot atong iisa, atong iwara-wara sa pagdaigdihakan niya. Sige, maglipay ang tanang Kristohanon. Magmayatan na nga niya karon, tanang kamot atong iisa, atong iwara-wara sa pagdaigdihakan niya. Ayaw kaluya, ayaw kabalaga, yung kalibutan na. Kayang tanang lumalabay ra, ayaw kabuhang. Hapit na ang pagbalik niya, kanang pinili. Dunay pinasahi, kay ko niya sa langit. Gulawan na itong padalatan, kay ko niya sa langit. Gulawan na itong pinuyanan. Sige, maglipay ang tanang Kristohanon. Magmayatan na nga niya karon, tanang kamot atong iisa, atong iwara-wara sa pagdaigdihakan niya. Sige, maglipay ang tanang Kristohanon. Magmayatan na nga niya karon, tanang kamot atong iisa, atong iwara-wara sa pagdaigdihakan niya. Atong iwara-wara sa pagdaigdihakan niya. Sige, maglipay ang tanang Kristohanon. Magmayatan na niya karon, tanang kamot atong iisa. Riyunin pangadon, riyunin mga dagok salaan.
ngayon sa labing alangdon ng Diyos. Huwag sa libo pwersa sa kalangitan. Sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan sa atong General Station Manager, Reverend Kim Ryan Makasaon. Huwag sa atong Reverend Safra Candelario. Ini si DJ alang sa mga pagdumbayan ining kabuntagon karon. Maayong nga buntag gayon sa itong mga pinalanggang mga listeners sa Shine FM 95.3. Bisan man sa magalantaw sa live karon. Blessed Sunday sa tanan gayon. Maayong nga buntag gayon sa tanan. May dakong buhaton sa imuhang pagtuo, may dakong milagro sa kung mga pangarap, may dakong buhaton sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Ulan sa tanan, maayong nga buntag gayon sa itong mga kaigsunan. Diri dapit sa Balo, nga binadapit sa Pilipigan. May dakong milagro sa kung mga pangarap, may dakong buhaton sa imuhang pagtuo, may dakong milagro. Maayong nga buntag, bisan pamandapit diya sa taga Kangkwe. Good morning gayon. Ulan,